San nakoy tigmo. Unsay kalahian sa kugmo ug sa mumho? Tae! Tubol tae! Ayun. Kog. Tubol! Suntukon di karon. Ay ba? Tubol! Bakunti ka be? Tubol! Ang kog mo imuha. Ang mamo? Ako. Bugo. Sure na? Ay, sa kog mo. Unsay kalahian sa kog? Gagmay. Puti hugaw o kanang puti. So? Puti. Ikaw, Ten. Unsay kalahian sa mumho ug sa kugmo? Ikaw, Sel. No. Kanang king sipons baka. Unsa? Pilit. O Ang gahi. mumho? Ah? Asay pilit? Ang Asay mo? Humok ang gahi ang kog mo. Humok ang mumo. Depende. Depende sa season. Nakamang ka eh. Ano man? Wala ka ba? Ha? Sure na. Ikaw, Ten. Ha? Ako ito ba? Wala ka idea? Wala. Wala. Sirit na. Sirit. Ang mumho, ay ang kugmo, na ay ang mumho naa sa babaw sa lamisa. Ang kugmo nas ilam sa lamisa. I-check daw. Wala. Ah? Wala? Ngayon mo pilit oy bugo. Kaya garang kugmo ba? Yan sa lamisa. Ang mumho naa sa babaw. That's okay. Magmumho kay butang ni mas ubos. Kugmo na makita basta Nakita ka basta lang. na Basta gwa. basta kuan gaysan. Basta na gay kay makitaan nga murag mumho nga naa sa ubos sa lamisa, bantay na basin kugmo. Isil oy bansi kayo. Kapuya.